Dili na makasulod ang sakyanan sugod karong adlaw sa Pioneer Avenue tungod sa mga aktibidad nga gihan-ay sa 26th Tuna Festival. Ginapasabot sa Public Safety Office nga gihimo ang maong lakang tungod sa mga ginapatuman nga seguridad sa festival nga magsugod ugma Setyembre 1. Gawas sa Pioneer Avenue, sirado usab paghidangat sa alas 4 sa hapon ang Matalam Road, Rojas ug Pindaton Avenue hangtod nga mahuman ang festival. August 31, September 1. So prepare naman ang area ha, di man pwede basta ka masulod diha. September 5, close po na sa Tibukan. Tibuk adlaw kay security purposes. Sumala ni Gonzales nga ugmang adlaw, ginalauman na nila ang pagdagsa sa 50,000 nga mga katawhan sa Pioneer Avenue ug uban pa nga mga lugar nga adunay aktibidad sa selebrasyon nga maoy butang nga ilang gipangandaman. Puli mag-cooperate lang atong mga generals, mag-cooperate lang na gamay nga inconvenience o naay mga bawal, sundon na nato. O di lang nato pakon ang mga regulasyon kay para ma-enjoy ang atong festival. Alang sa tricycle driver nga si Roberto Gallo, ang nakadayeg sa gipahigayon nga rerouting sa mga sakyanan. Sumala ni Gallo, naanad na sila sa mga ginahimo sa syudad ug mas maayo nga ginasiradhan ang mga dalan nga adunay ginapahigayon nga aktibidad aron nga dili maghuot ug magkayagaw ang mga pasahero ug sakyanan. Yaman gina sa LGU nga programa, so kami mosunod ra pud niya na pero ang uban medyo na magulbol pero wala may mahimo gyapon. Natural man na siya nga event. Ano to na festival nga umaabot karong September. Super danda kay siyempre sa tuwa man ang lugar. In the heart of changing lives, kinis Brigada Dani Case, Brigada News.